Magigsoon ang pagpuyo sa Kristiyanong pagtuo, maghimo sa tao nga lig-on taliwala sa mga kalisdanan ug magpadayon sa uban diha sa ilang panaw sa kinabuhi. Ug mao kana makapangutana kita sa ato ang kaugalingon, gitugutan ba nako ang gingarian mutubo sa akong kasing-kasing sa hilom ug makapadayon sa ubang tao pinaagi sa ako ang mga maayong paningingnan ug diha sa ako ang pagkamanggiluyon ngadto kanila. Sa atong pagtugot kang Kristo nga maghari sa atong mga kasing-kasing matag adlaw, ato makaplagan nga ang iyang impluwensya makaapekto sa atong kinaiya sa kahiladman ug sa mga tao nga nagpalibot kanato. Ug kini nga kalibutan mahimo nga dugang pa nga mamumahon ug manggiluyon nga lugar. Ang kamatuoran gisabon, ang katawaan gipahinumduman sa presensya ug sa gugma sa Ginoo. Kinihilom nga magbag-o sa kalibutan pero walay hunong pareha sa pagtubo sa minasa pinaagi sa igpapatubo sa pan. Mangutana kita sa atong kaugalingon, kanunay ba ako nga nagtugot sa mga mithi sa gingarian nga magbag-o kanako sa akong pagpakiguban sa mga tao? Ana ba ako'y kumpiyansa sa gahom sa Ebanghelyo diha sa pag-usab o pagbag-o? Diha sa pagsulti sa mga sambingay, si Kristo nagtabang kanato sa pagsabot nga ang gingarian sa Dios tinuod nga accessible. Ang Ginoo adunay plano nga maghari sa atong mga kasing-kasing. Ug ang katumanan nining mga plano ato alang maabot ug pinaagi sa iyahang mga grasya. Mangutana usab kita sa atong kaugalingon, mitubo ba ang akong pagtuo ug ang ako ang pagigugma kang Hesus diha sa atong pag-alagad sa uban? Mayroong palihog para katalibanong pangako. Mga anak kita sa Dios, apan diha sa mapaubsanong pagampo, mudagop kita kaniya isip mga sulugoon sa giharian. Maingon kita, Ginoong Dios, mutubo unta kami diha sa imong grasya. Ginoong Dios, mutubo